news or balita. Padayong gitutokan sa Kagamhanang Probinsyal ang mga programa batok illegal mining ug tanang aktibidades nga dili uyon sa balaod. Tuyog niini ang pagpatuman sa tanang lakang lakip ang angayang paghatag ug pag-asister sa insaktong proseso aron matagaan og leksyon tanang angay manubag o masilutan. Gikan sa baguhay lang update sa nadakpan nga illegal miners sa barangay Tingalan sa lungsod sa Upol, labing gipasalamatan ang daling pag-aksyon sa Philippine National Police. Sulti ni MOPJ OIC and Task Force Kalikasan at Kalinaw, Field Commander, Retired Police Major Rogelio Labor Jr. nga tungod sa lateral coordination meetings, nalugwayan usab ang maong koordinasyon. So last January 15, nag-deputize ang MGB sa Police Regional Office 10. So mga police halos sa police station na gi-deputize. So munang sa previous meetings na mo, kung kinsa ang makamonitor na asa ang illegal mining, pwede na siya ma-strike sa time na magbutang na lang yung tao outpost nato sa provincial level na task force dito sa Kauyunan. Kaya considering na ato po part manggapon sa ato ng portion sa Ipunan River para dili na may tabo na mga operasyon inana. So magbutang ta dito o personnel nato sa task force para ang ilang trabaho mag-monitor na gid ng along the river to Tingalan to paingon sa Pagukbok side. So munang mugawa sa Ipunan River. So contributory ang wala na misor. Dugang pa ni Warden Labor nga dili na buot malangan ang giplanong pagbutang og personahe kon outpost sa mga lugar nga gipunting nga dunay gakahitabong illegal activities. Gilaraw nga sa dili pa mahuman ng Pebrero ning tuiga, mas tablisar kini og parayong mapahugdan usab ang koordinasyon tali sa naglambigit nga mga ahensya. Bisan pa sa nakitang mga hagit asama sa lisod nga signal kon internet connection aron daling mapasang impormasyon. Lisod nga terrain ug ang gamay ray namuyo sa maong hilit nga mga dapit. Kanunay nakaandam ang grupo alang sa pagpatunay sa kahusay ug kalinaw. Kad nilingkod si Governor Juliet Oy, daghang kayo ang atong accomplishment sa illegal mining, particularly sa illegal mining. Kita man na sa record dito sa MGB na daghang tawag dakop. So even ang PNP karon nakita ra ko na murag na inganyo pud sila og papandakop kay mo may campaign ni Gov Juliet Oy na ikwan gyud track down gyud ng mga illegal mining activity diya sa Upol. So di ba kita ninyo even ang national unit isulod na para mo tabang gini kay nakita man nila na nanak agresibo po si gobernador, no? Tuna ang army, pasalamat kata na army po. So mga sako lang nakita, ikonbinsi sila na muasis lugar sa ato kay agresibo man si Gov aning against sa illegal mining. Pero dili siya ingon na against walaon gyud sa even ang MGB ga ingon na di man pwede dili pud nato kanon kay as part sa economic naga po i-authorize na taga-permit kung makapasar sa requirements o mga protocol. Sa laing bahin na padayon usab gihingusgan ang mga programa kalabot sa kinaiyahan. Nunot sa report ni Miss Provincial Local Environment and Natural Resources Office Head John Flores, tinguhang mapatasan pa ang income gikan sa pagquarry ug mining kung asa ang kasamtang income niini anaa sa 7 milyones pesos ning bulan sa Enero 2026. In terms sa income sa quarry, sa non-gravel, dako kay nagtabang no sa panudalan sa atong provincial capital kay moabot ta og range 70 to 90 million ang income yearly. O actually gihagit gid among buhatan no ni Governor Juliet Oy nga mo increase gyud 150 among income karon nga tuig. Samtang pahimangno ni Plenro Head Flores sa katawhan nga magtinabanga aron maprotektahan ug mapreserba ang kinaiyahan. Lakip niini ang pag-awhag sa kadtong buot magmina kon mag-apply aron moagi sa insaktong proseso ug dangup lang sa ilang buhatan aron magiyahan sa tanang rekisitos. Sa tanan mga katawhan diri sa atong probinsya no sa Misamis Oriental hangyo lang gyud mi nga kung kamo nagplano mo nga mag-quarry, mag-mining, among buhatan abri gyud para matabang mo assist kaninyo. Kay sa ako pang giingon ang pagmina, ang pagkwari nanay epekto sa atong kinaiyahan, makadaot na sa atong health, sa maka-pose po nag-threat, no? So kana gyud no mag-follow ra gyud ta sa atong balaod no para
Tapos kung mahimo naglegal, dili kamo mo'y makabenepisyo kung dili apil pud ang katawan sa MIS-OR kay makabayad man mong saktong buwis. No, then ma-regulate pud nato unsay sakto nga pag-process sa inyong mga minerals sa pag-quarry para maplastar mahapsay gyud ang inyong negosyo. Pulos usab ang duha ka ulo sa nasangpit nga mga buhatan mihatag sa ilang mensahe pagpaluyo sa tanang tinguha ni Governor Julia T. Uy. Yes, ang akong pasalamat kang Governor Juliet Uy. Ma'am, thank you very much na pag-create ni mo aning task force as in support o i-address ang problema sa illegal mining sa upol. Dako kay tabang ning atuang grupo. Among buhatan no sa plenro naga-support yun, naga-commit sa among 100% na support kang Governor Juliet Uy no sa iyang mga hagit sa amoa sa iyang mga challenges na kusgan pa gyud ang among pag-enforce ang pagtarong sa kinaiyahan. Kahinom dumaang ubos sa kasamtang administrasyon, ubay-ubay na kahigayon ang nahitabong pagdakop sa mga iligal nga gamina partikular sa upol. Ug bisan sa gisaguba nga mga hagit, padayong gilantaw ang labing makaayo sa tanan, nga maplastar og iagi sa insaktong proseso pinaagi sa mga balaudnon ug moresulta sa kinatibuk ang kalambuan sa Misamis Oriental. Alang sa tinuray nga kabaguhan, ako si Reggie Enamora Tonil Maygay, Bangon, Miss Or.